bell para lagi kang updated sa mga susunod na pang video. Nga po, sagsagan. Naldawa to eh. Naldaw nga paglaws. Unod may isang balay nga batik. Lang ti kabibiyag may. Ay na. Paano kantang raso dahil di kanto nga ka. Mabao. Sikat na ito nga po ang para sa agad ti unod ti may isang balay. Aliya. Siga. Okay. Sila. Kajunog eh. Kajunog. Oh. Kajuding ko aja nga sobrang tulang na apaw. Lahit ko silap pa eh. Nagsagad na lang karong ko silapan na pa eh. Nyamot tayo. Mga katakatawan na rin. Oh. Sikat na daw ba? Sikat. Sikat aglaba. Sikat ag sagad. Sikat aginaw. Amay pag sikatak. Basta abaw. Yan. Kaya mo. Yan. Sumagad na. Sumagad na to ako. Ni ang kalyaw dengong. Kasagad kayo isang balay. Oh. Yak. Agad. Sikat aginaw. Dahil suker. Igad. Oh. Igad. Nagpunas ti nanganan, anak pinangan. Yaw. Oh. Sikat na to, sikat. Sikat na to, beng. Gawin ang kalyaw. Punas ti nga. Lamisaan nga di pa inangan. Ataoy. Oh. Uren no nga mangmangan. Amuna ti agubra. Jai, jai. Oh. Ganyan. Pa. Oh. Agad pay. Aliya, dun na. Oh. Ha. Ano ba? Ya, di ko sa kata buhay TikTok ano? TikTokan. Alaman dia daspan ngerad daspan. Lapat na yung sunay. Apaw. Jubing ko bubuya TikTok. Mahilig ti TikTok. Daspan. Men. Gusto di daspan mi dito oy. Taga Kwa City. Oh, ha?